Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. May mga Saduceo nga miduol kang Hesus, kini sila mao ang nag-ingon nga ang mga patay dili mabanhaw. Nangutan na sila kaniya, magtutudlo, nagsulat si Moises niining balaod alang kanato. Kung ang usa ka tawo mamatay o may asawa nga nahibilin apan walay anak, ang igsuon ni adtong tawhana kinahanglan mga asawa sa biuda aron manganak sila alang sa namatay. May pito ka managsuong lalaki ang kamugulangan na minyo ug namatay nga way anak. Unya ang ikaduhang igsuon ng asawa sa biuda, ingon man ang ikatulo, hangtod nga ang pito ka managsuon nakapangasawa sa babay ug nangamatay silang tanan nga way anak. Sa katapusan ang babay mao'y namatay. Karon sa adlaw nga banhaw na ang mga patay, kinsa man sila siyang asawa nga silang tanan nakapangasawa man kaniya. Si Jesus mitubag kanila, ang mga lalaki ug babay niining panahuna nagminyuay, apan ang mga lalaki ug babay nga angay banhawon ug magkinabuhi sa umaabot nga panahon dili na magminyuay. Sama sila sa mga anghel ug dili na mamatay. Mga anak sila sa Dios kay gibanhaw man sila. Ug gitinaw gayod ni Moises ang pagmatuod nga banhawon ang mga patay. Sabahin nga nagasaysay mahitungod sa sampinit nga nagdilaab, naghisgot siya mahitungod sa Ginoo nga mao ang Dios ni Abraham, Dios ni Isaac ug Dios ni Jacob. Kini nagpasabot nga siya mao ang Dios sa mga buhi ug dili sa mga patay, kay alang kaniya ang tanan buhi. Pipila sa mga magtutudlo sa balaod miingon, maayong pagkatubag magtutudlo. Ug wala na sila mangahas pagpangutana kang Hesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ang Ginoo ra gyud nasayod sa umaabot natong kinabuhi. Pero ang iya ladyong giklaro nga mabanhaw gyud ta. Dili gyud ta pabilin diha sa kamatayon. Mabanhaw gyud. Pero usahay lang kita dili ta motuo nga mabanhaw ta. May pangutan ako na imong tupad na motuo ka nga mabanhaw ka. Ang resulta, hari antas kahadlok, labi na gyud kanang kahadlok na mamatay. Nya tungod sa atong kahadlok na mamatay, sigitag kaning tigom, tigom gyud kay para dili ta masakit, para dili ta mamatay. Nya sa atong pagsigig tigom, siging kana ganing paningkamot nga dili ta masakit, dili ta mamatay, nag-away na ta, sige na tag-away. Hangtod nagsigi naggubat gapinatyanay na. Nga mo na. Tungod man as paglikay nga mamatay, nyawa mo tuong mabanhaw, nagpinatyanay na. Nawa pa mo man ang gubat sa Russia o sa Ukraine hangtod karon. Siging pinatyanay. Nya ang mga drug lords pod, mga drug pushers, drug addicts, aron lang yun mabuhi. Wa mamitagaing trabahong tarong ani bua man tay pangwartahan aron mabuhi, himot aning illegal aron mabuhi, unyag na imo palag patya patay na sad ang mga gobyerno sad, isa bati na kay nida
grabe na kayo ning sindikato, grabe na kayo ning binuang, ato ni silang kuanon, santaon, i-raid ng mga kuan, kana mga ilang mga negosyo, mga drugs, ububan pa, ingon sa tunguban, sige, suway, sa makauna lang, patay sa mga pulis, perting pinatyanay, nga naman, ni araman guta gahuna-huna aning kalibutana nya maglago ta kun tudluan ta unsaon pagbiya dinhi. Labi na gyud sa gitudlo ni Hesus, ingon siya, bulahan mong mga kabos nya aron mahimo gyud mong bulahan, pauli sa inyo, ibaligya ang tanan nimong katigayunan ug ang halin ihatag ngadtos mga kabos. Lipay mo ana. Oh, ambot lang. Sige, gani kong masiyar nga mahalin ang tanitong slat. Ayun, dako-dako naman sa taghalin, iabot na mag 11,151 kaslats. Oh, di ba? Pero nangando yung tako, bisag makaabot lang equivalent sa akong edad. Nya, punag duha ka zero ba? Pila may edad na ako karong November 24, kung makaabot ko, okay ba mo? Alak, hibaw lagi mo. Nga research kita mo. Oh, 59 ako. Puhon. Pila na lang kaadlaw. Pila naman lang. Lima. Lima kaadlaw. Gikan karon 59 ako. Makaabot lang o mga 5,900 kaslats ang atong halin. Awa na. Lipay na ko, anak. Nga. Mao na inyong i-birthday gift nako. Paabot to na to 5,900 ang halin. Awa, di ba doko-doko na? Hindi ko masagana eh. Dapat di rin. Lisod kita 100 gani. 5,000 ano. O tana, so good ay yung reklamo. Nga naman, ang ato mangkong tendency is tigom. Tigom ba? Nga, naaman tayo, huwag mo tigom ta, naaman tayo standard. Tingali, naanin nyo, daghan, nakatigom na tingali mga equivalent sa mga 10,000 kaslats, no? Nanay, nakatigom gani tingali o equivalent sa 100,000 kaslats. Pero di ginani mo kuhaan, kaya nga naman, ang imong 100,000 nga slats, equivalent ana ba, 100,000 kaslats, ang imong target kay 200,000 slats man ang equivalent. Di ba? Nya pangyuan ti ka og bisag 1,000 lang ka slots mo, unsa ka diha? Wop ang magani ni kaabot og 200 imo na nung kuan. Pero gamay ra gud unta nang 1,000 ikumpara sa imong 100,000 ka slots, di ba? Unsa ra gud nang 1,000 ka slots? Pero di gina nimo kuhaan kay 200,000 baya ang imong sense of security. Di ba? Anha baya ka ma-relax kun moabot kag 200,000 ka slots ang imong matigom, ang imong savings, ang imong salita gana net worth. Labaw na gyud og imong himuong alam na 1 million ka slots ang imong target. Uy, padir, wap ako kaabot og 1 million ka slots. Nako ay taga ilang ta diha og bisag 5,900 daghan na bitaw na imo, abot na bitaw nag 800,000 ka slots ang imong equivalent, tagae ko na ko 5,900. Ayaw pa nila, uy, kuwangan pa ni. Inigabot na lang anig 1 million ka slots, tagaan ti kag 1 slot. Anong waman mo kasabot? Ingon anak ka daw ang kalibutan, pero salamat sa mga manggihatagon sa atong kwinta-kwinta na atas mga 22 or mga butang na to, mga 25,000 katao manggihatago na to dinhi for 3 years, doon na tayo namugna ang ingon ani. Pero kung ang kalibutan atong tudluan ani, na maghinatagay ta, di ta mag-inilugay, maghinatagay, mag-sharing, out of love, dili ta managaway, magkinihaay tungod anang bahandi, masuko ang kalibutan kay tawgo na sa kalibutan o injustisya. Kanang pagpanghatag na di ka mangayog bayad, that is injustice for the worldly people. Mauna, bisag imo pa ng ginikanan, ikihag yun, basta dili mo bayad sa utang.
Mao na nakaroon. Bisag imo po ng igsoon, bungulig yun, basta ilugan kagamay sa imong kabahinanan. Ano? Mao na ang kalibutan. Ug mao na gihisgotan tingali sa unang pagbasa ni ay duha ka mga saksi sa Ginoo. Saksi, pasabot, nagsangyaw sa pagtulunan sa Ginoo, gipatay sa kalibutan. Nagbuyod in taon ang ilang lawas. Nalipay ang kalibutan kay para nila gipaanto sila aning duha ka propeta na faithful sa Ginoo. Ang ako aning interpretasyon, ang ato ning two pillars of the church. Kinsa man? Okay ba? Si San Pablo o si San Pedro. Pulos na sila gipatay, pero mga ligo na silang saksi ni Kristo. Si San Pablo o si San Pedro. Niya gipatay sila. Kay aron mahilom ang ilang sangyaw. Di ba? Si San Pablo, sige magsangyaw, nga ayaw gid anang kwarta. Si San Pedro sad, maogi hapon, ayaw mo pangayog bayad sa inyong pag-alagad. Ana, kisa bagoy malipay ani? Kamo, ganahan mong musunod sa gisangyaw ni San Pablo o ni San Pedro? Ha? Ilhan man na. Pero ang resulta, pagpatay na nila tungod kay nagsunod mas Ginoo, nabanhaw, nibangon o nalisang ang kalibutan na nagtanaw nilang nibangon, nga naabli ang langit, niingon ang Ginoo sa kadiri. O tuwa na ron sila dito. Enjoy na kayo. 3 days and a half lang. Kuno, nibangon na. Magtanang na yung mangutana na ako, Padir, ka na bang mamatay nga tao? Pila mangyod kaadlaw nga mubiya na siya din eh. Nako, wa ko kay bao, pero na, masas Bible nga. 3 days si Kristo na banhaw. Basig 3 days. Balik na nga. Nasa igibutang sa Bible nga 40 days si Kristo una pa ni sakas langit. 40 days after sa iyang kamatayon. Basig 40 days mo balhin na nga to sa impyerno or nga to sa langit. Watak ibaw. Ginoo rin na ibaw. Ana. Pero mabanhaw. Mabanhaw ragyod. Mabuhi ragyod. Kanya ang nakaapan. O lang ikapan ang nakalahi kay inigkabanhaw nato wa na ta magkinahanglan aning mga human and material securities. Kanang pagkaasawa, pagkabana, ato manang security. O dami, ingaw nito, kaluoy sa mga pari, way asawa. Okay, para kung nato, mura ba o kumplito ang kinabuhi, basta na ay asawa. Pero pagkadaghang bana nga naibog sa pari, sa hayahayang paderoy, way asawa. Sus, kapuya niya ng asawa. Ay, kamong mga bana karon lipay mo, nga naamoy asawa? O nag-antos? Rumbot lang ninyo. Niya kamo sa mga asawa, security na ninyos kinabuhi ang inyong bana, secured mo, labi nag magsigi na nagtanaw diya sa cellphone, secured pa mo, o insecure na? Uy, luos lamog pang ukoy-ukoy ang inyong bana kay insecure kay mo. Ano na? So, dili na ta magkinhanglan, anak, matod pa ni Kristo. Ang ato ng security, ang Ginoo na, siya na atong amahan. Niya kanin mga material things, biyaan ni nato tanan. Ah, kakita, anak, bisag unsa kadato sa tao, inigkamatay, anharagi siya musod anang iyang lungon. Ang uban gani, anak na ng earn. Ang gamay na lang yung kayo. Kugos-kugoso na lang. Oh, ana-anao na lang. Tanaw ah, lingian na yung tupad. Ingna siya, pauli ragitas lungon. Sige, ingna. Pauli ragitas lungon ani. Or anak bakas earn. Ikaw, pili lang ka. Asa man ka, ato kas lungon o anak kas earn. Or na itong paulian, dinhis kalibutan. Dinis kalibutan, pero kun magsunod tas Ginoo sa iyang pagtulunan sama sa mahal nga Birhen Maria na faithful until the end. Matod pa ni Kristo, kinsa tong mamatay uban kanako, mabanhaw sad uban kanako, faithful until the end, hangtod sa kamatayon. Mao tong duha ka pillars of faith
katong propetang gihisgotan diri sa unang pagbasa, nagpabilin silang ligon hangtod sa kamatayon. Kamo, ligon ka mo. Di mo madaan ang mga maritis. Di mo madaan. Nahabitay niingon ako, Pader, ang akong bana ba? 22 years naman ting ito sila sa pagka-minyo. Ingon siya, nangabit yun, Pader. Nangabit yun o niya. Panagsa na lang mo uli diri. Purti na rabang sa putuna, bisag purti na na kong paubos, Pader. Sige na kong dawat niya, pasaylo. Ang batasan, Pader, purti lang niya pong rabihan. Nausap gin siya, Pader. Nakahuna-huna na lang ko nga mo give up. Hana siya. Di na nako makaya. Eh, kamo, mga asawa, inyong bana murag buutan kay una, human sa mga 30 katuig ninyong minyo, nikalit lang og tipas tuan na sa silingan. Nya sa puto na kaayo, manapat pag yun. Unsa man, mo give up o muunong? Uy. Og dili man asawa, ala sige, aritas bana. Mukalit lang inyong asawa, kay bisag murag sikanhan na nagnaom na, biyay mo palit rog sikanhan. Namagani mo palit og scrap. Namagani mo palit og scrap. So, posible gina nga mahalin na. Simbak ko lang, og mahalin. Nga, ang inyo pag yung driver mo ay nakahalin. Ansa man, mo give up o mo onong? Sige, tubag mo diya. Ang nindot yod, unongi na. Gamay na lang kayong kuwang. Huwag maabot na mong 30 katuig sa inyong kami niyo. Gamay na lang kuwang. Mga di na nakaabot o mga 20 katuig, patay na na. Unongi lang, unongi. Gamay na lang. Niya, makapahimos din ka sa resurrection. The joy, the eternal glory in heaven. Gamay ra kayong pag-antos. Mabita na karon ako din eh. Antos-antos manggining sigitag palit baligya aning slat uaw biya kayo baga na biya kay kognaw uaw baya niya mayingom sang ginoon ako gamay na lay kuwang layo na kayo na nimo mga 20 katuig humana na din aka mamaligyag slats ana pero ang nakapalit og ikaw nga namaligya kuyog budiris langit nindota no nang di ko muundang og baligya ako man jud kasuhayan ang baligya-baligya. Mauaw mo dyan ko, anak. Karun ragyo ko nagsigig baligya og slat. Nga pwede na ginakong bagaag nao para sa Ginoo, para sa simbahan, o para sa ninyo nga doon na mo'y opportunity to share in a godly way sa inyong mga bahandi nga natigong. Di ba? Nindot kayo na. Magwa mo na nga lipay. Gina, manindog na lang ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usa kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ang mga butang nga makaangin sa mga tao pagpakasala mahitabo gayod. Apan alaot ang tao nga tungod kaniya nahitabo kining mga butanga. Maayo pa kaniya nahiktan ang iyang liog sa usa kadako nga galingang bato ug itambog siya ngadto sa dagat kaysa makaangin niining gagmayng mga bata sa pagpakasala busa pagmatmon kamo. Kun ang imong isig katao makasala badlunga siya o kung maghinulsol pasayloa. Kung nakasala siya kanimo sa makapito sulod sa usa ka adlaw o sa matag higayon muanha siya kanimo o muingon naghinulsol ako kinahanglan imo siyang pasayloon. Ang mga apostoles miingon sa Ginoo dugangi ang among pagtuo. Ug ang Ginoo mitubag, kung duna kamoy pagtuo nga ingon kadako sa liso sa mustasa, makasugo kamo sa kahoy nga si Kumoro, maluka ka ug balhin sa dagat.
ug kini mutuman kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Daghan rong mga nindot nga mga punto, pero kontrobersiya sad sama pananglitan sa unang pagbasa nga mihatag og instruction si San Pablo ngadto kang Tito nga kon magpili siya mga pangulo sa simbahan or mga pari o mga obispo, kinahanglan usaray asawa. Pasabot, mga asawa kita emi. No? Usaba yan ni tinood bitaw na. Mao may gibutang sa unang pagbasa. Basta lang, dili sa lawayon ang kinabuhi. Nga, okay ra ninyo, mga asawa na ko? Ang sama inyong bation kung mag-agbay-agbay na kong uyab dire niya, maingon ako ninyo, mauna ni ang akong asawa. Ang sa inyong bation. Di mo maingon, yak. Musimba pa ka mo. Labi na giyod o naipanahon di kumumisa kay naluya sa asawa. Kaya ang asawa ba na ospital o niya, nag-atiman in town ko dito, anak. Asawan, okay mo, anak? O na nga, ang i-connect ni nato sa Ebanghelyo, kining disiplina namo na celibacy nga dili magminyo. Gibase ni sa daghang mga sukaranan. Una, gibase ni sa kinabuhi ni Kristo nga wa magminyo, sa kinabuhi ni San Pablo nga nagsulat sa unang pagbasa nga mihangyo nga mas maayo pa ninyo nga dili na lang magminyo, kinabuhi sa mga apostoles nga wa magminyo, og si San Pedro mibiya gid sa iyang asawa aron mosunod ni Hesus, kinabuhi nga gitudlo ni Kristo nga dunay tulo ka hinungdan nga ano ang tao dili magminyo, na ay kapunang daan sa topas steril, na sa uban gisteril sa kaning tao. Ang ikatulo dili magminyo alang sa gingharian sa Dios. So munay mga sukaranan, pero para nako usa sa sukaranan kining skandal. Kanang ningon si Kristo sa atong Ebanghelyo, kining likayin ninyo nga mahimo mong makaangin sa uban sa pagpakasala. Ang kana kunong sala mahitabo gina kay naa mayawa dinis kalibutan. Ang sala naa gina siya, kay ang yawa musud mangina siya, manintal mangina. Pero alaot kuno tong makahatag og skandal or makaangin sa uban sa pagpakasala. So kun ako isip pare, sa ako lang mismong kaugalingon, maglisod kog manage. Ako ba? Ang sa inyong tanaw na ko, buutan ko, dili. Kamo diha, inyong tanaw, buutan, kaya huwag man ta magkuyog. Pero pangutan aning ako mga kuyog, sama aning mga driver, sama ang Edgar, kani sila si Rimi, Nara, kana sila si Idna, nagkuyog mi. Pangutan na, nabuutan na spada, ang una nang buhato no, mukatawa. Hihihi. Mukatawa gani na, pasabot, naanay nagpahipi. Oh. Oh, mupakuan man gani na, mupadungog-dungog man gani na usahay si Edgar. Yun siya, kita minikuan, ano ba? Dugay ng higala ba? Ingon ko no, muingon ko no niya, napaday kang father? Yun siya, oh, kami kapoy kuyog. Yun siya, kasustiner sa gano? Nya iyan ang isulti nga maminaw ko. Ang sabay pasabot ana, agi padungog-dungog kong Edgar nga giagwanta na lang gyud ko niya. Ambot ni silas Dani hasta ni ang mag
duyog-duyog na to dini kaning magduyog ba? Way siguro ingon nos akan ibalhin in pariya, luos lag pangoreksyon sa atong kinantahan. Mura ra basag maigtingog, wa ra basag yun, di makamaum kanta. Ambot lang hawa sa ko kibawa na. Pero sa ako pa lang nang kaugalingon, ako lang gisgutan ba sa ako pa lang kaugalingon, galisod kog manage nga dili ko ka-influensya og dautan. Unsa nakagnaa pa koy asawa, naa pa jud koy mga anak. I-relate man nganhi nako. Ingo man na, ay, asawa na pariya. Sus, libakira ka istanan. Siging wali nga di ta magpakasaan. Ay, waka badlong siyang asawa. Mga anak baron, napay mga anak anay, mga manuyupay kayong dako. Nya, siging wali din he. Ay man ang atong kulikta, to ananas mga anak na misuyok. Bisan pag magbinuotan ko, maglisod pag ay kong control sa akong asawa, maglisod pag kong control sa akong mga anak. Unyarong maminyo ang akong mga anak, ang ako na sang mga apo, ang ila na sang mga kanaganing asawa, ang akong mga umagad. Muingon na saan, nay, mga umagad, anak. Sus, tibaw ba ka? Kana, anak. Labaw na yung naapagyo ko'y kabit. Sa ako na lang. O kaya mga minyo, karoon na may mga kabit. Di ba? Di marilit sa akong pagkapari. Ako gatudlo kong pagtuo. Pero ang tanaw sa mga tao nako, dili pagtuo, skandalos. Muna mo samot kalison ang akong pagsangyaw sa pagtuo. Muna si San Pablo, kung imong tanaw ng iyang gisulti, porting lisura, oy. O minyo ka? Lisod kayo. Ah, tanawa niyo. Ingon siya diri. Na to? Usaray asawa. Nindoto katong inong yun, usaray asawa. Usa ka pangulo, kinahanglan, dili sa lawayon, o usaray asawa, o nga ang iyang mga anak, magtotoo, dili mapatuyangon, o dili masupilon. Na, kinahanglan, dili siya sa lawayon, dili garbuso. Ngayon ang akong asawa, garbusa ka istanan. Maigo ang sagwana, dili bangis, unyag bangis ang akong mga anak sa kinsalay kulatahon. O, di ba? O dili hakog, unyag hakog kay akong asawa, tanang kulikta at tugid niya, unyag musagol ang madri, bugnoon pag yun. Perting gubaas pagtuo. Muna ang simbahan na malandong ni ini, na malandong hangtod may desisyon yun ang atong simbahan, mga pare, puslan man, nga ato yung isangyaw ang pagtuo, puslan man nga mo disiplina kita sa atong kaugalingon o sa atong pamilya, sugdi na lang ni pagdisiplina sa ato mismong kaugalingon. Pugna nato ang pagminyo. O epektibo kayo. Bisag asa mo adto ang pare, basta pare nga nagtinarong sa pagkapare, bisan ang dili, mga Katoliko, nga mga leaders mutahod yos pare kay kahibaw sila unsay gideprive sa pare sa iyang kaugalingon. Sama ba ni nining mga athletes, kana ba mga athletes nga ma-champion sama ni Manny Pacquiao nga ato yung pride sa Pilipinas ug sa tibuok Asia nga adunay Asian first boxer nga nagpuyo din his Pilipinas og sa dinasagikan Jinsan nga nahimong 8th division champion for long time nahimong champion kana di man na mapantayan nga record o pa man na di pa lisod kay i-break nga record pero unsa may gibuhat ni Manny Pacquiao matod pa niya iyang gidisiplina pag-ayo ang iyang kaugalingon gani na pa si term nga gigamit gisakit, gipanis na ko akong kaugalingon, aron mo daog. Ana, mausad niya ang disiplina sa pagkapari, pagkamadri nga Katoliko. Muna nakaingon ang mga tinunan diri, dugangi among pagtuo, Lord, kay murag lisod manikayo. Ingon din Ginoo, kung doon na mo'y pagtuo nga ingon kadako sa lisos mustasa, makapabalhin mo sa sana, sa kahoy dinhis bungtod ngadto sa dagat.
Amo butong pagkasultihan atong subayon bi. Kunduna kamoy pagtuo nga ingon kadako sa liso sa mustasa, makasugo kamo sa kahoy nga si Kumoro, maluka ka og balhin sa dagat og kini mutuman kaninyo. Nay mo ingon namo, lisod kayo pugngan padiroy, lalaki gudta. Or kun ang laog ang pari sad effeminate, maibog og isig kalaki sa naagunay daghang sa Kristan, lisod kayo pugngan oy. Hana. Kana kun ang atong gamiton rason, pero gamiton nato ang pagtuo sayon kayo. Pareha ra sa nas mingon, bana ka, di kakaludon na ng imong asawa, siging tupadiha, mauna lang ina, lisod manggani kayo, manguyab, magsigig kuyog, pulan manggani ka, kana na bang gadugin mong higda, tanang baho imong mahanggap, ang tanang bati imong makita, di kakapulan ana. Pero kung ang imong gamiton pagtuo, kaya ragyod ang pag-ingon, for better or for worse. Sa nang usa? Nah, isa mo nang til dito, natulong ako nakabukod. For ang mga asawa bang nagmahay na sa bana ba sa till death do us part? Ayaw sa mo, ana, napanailain. For better or for worse, in sickness and in health, for richer or for poorer, una pa itong ikaupat, till death do us part. Na gusto man ni mong patyon mo namin katadi pa dir till death do us part. Ayaw ana, ayaw glahos dito sa niya ka lisod ba na o sayon lisod gamita imong rason, divorce, legal separation, puyo-puyo rason man na ingon ada magpuyo-puyo lang usa ta kay og magkinaunsa dili lisod ang pagbuwag rason. Pero ang pagtuo gatudlo mabuhat ni mo bisan unsa, basta mo practice kas pagtuo. Ayaw na pangayo nga increase my faith, but give me the grace to practice my faith. Practice dili increase, mao na siya nindot. O, tanawa unsay gitubag nato sa salmo, Ginoo tubag. Ginoo, mao kini ang katawhan nga nangandoy sa pagtan-aw sa imong naong. Kana, mao nay pangandoya, faith na, dili na madag rason, kay kun rason lang, gi, lingian ang imong tupad, gamita imong rason, unsa imong makita. Ika ako ning mama, maldita kainistanan. Ako ning igsuon, tikasan kainistanan. Mora na imong makita, kay rason man. Pero iniglingi ni mo, ginamit ang pagtuo, mingunin ka, mauni ang akong asawa, image and likeness of God. Gasanis Ginoo nako. Mauni akong anak, gasas Ginoo nako. Challenge sa akong pagkamagtotoo. Kay mosuyok man. Anak, di ba? Muna imong makita. Tanaw na ko ninyo, mauni ang akong mga parishioners, gihatag sa Ginoo nako. Challenge gid ni kay minus pa kay gipalit nga slot ana. O, di ba? Nya kung daghan sa gipalit, mauni ang akong parishioner nga nakapa-increase sa akong pagtuo, very inspiring. O, di ba? Nya, igtan-aw sa ninyo nako, gamit ang rason. Nya na sa day, mangigo na sa niron. Nya na sa day, maligya na sa nirog slot. Nya na sa day, dugay na sa kainirong mahuman ang wali ani. O, di ba? Mga ina na inyong ipang rason. Di ba? Pero kung magamit mo pagtuo, ni ana ang Ginoo, musugod nagmisa. Medyo lang batig naong, pero maugid ni ang Ginoo. O, di ba? Maunig isultis Ginoo na ko karon, naunungan gid na ko akong bana, dili day na ko sa wayon. Naunungan gid na ko akong asawa, dili na ko kulatahon. Kay gisulti na sa Ginoo, pinaagi sa nagmisa nga pare. Umao na yung faith. Lingay mong tupad. Lingay ba? Yung naon sa imong nakita nako.
Eh, kumusta na? Ina, unsa may imong nakita ron ako? O gamit kag reason, mas stress ka. Pero mo gamit kag faith, mubalhin ang imong mood gikan sa pagka-stressful ngadto sa pagka-graceful. Gikan sa pagka-painful ngadto sa pagka-joyful. Gikan sa pagka-doubtful ngadto sa pagka kamo na lay sumpay. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya misugilon si Jesus og usa ka sambingay ngadto sa nakadungog niini. Niadtong tungora hapit na si Jesus moabot sa Jerusalem og naghuna-huna ang mga tao nga hapit na mopakita ang gingharian sa Dios. Busa miingon siya, may usa ka tawo nga harianon nga miadto sa usa ka layong nasod aron himuong hari og unya mopauli siya sa ila. Sa wala pa siya mugikan, gipatawag niya ang iyang napulo kasulugoon o gihatagan niya ang tagsatag sa kanila o kwartang bulawan o giingnan sila, ipatigayo ninyo kini samtang wala ako dinhi. Apan gikasilagan siya sa iyang mga katagilungsod, busa nagsugo silag mga tao pag-apas kaniya aron sa pag-ingon, dili kami gusto nga kining tawhana maoy maghari kanamo. Apan siya nahimo gayong hari og unya mipauli. Og gipatawag dayo niya ang iyang mga sulugoon nga gihatagan niya kwarta aron hisayra niya pila ang ilang ginansya. Ang una miadto og miingon, "Sir, nakagananhan akog napulo gikan niadtong puhunan nga imong gihatag kanako." Og miingon ang taong halangdon, "Maayo, buutan ka nga sulugoon. Sanglit kasaligan ka man sa gamayng mga butang, pialan ko ikaw sa napulo ka siyudad." Miadto usab ang ikaduhang sulugoon og miingon, "Sir, nakagananhan akog lima gikan sa puhunan na imong gihatag kanako." Ang agalon miingon kaniya, "Pialan ko ikaw sa lima ka siyudad." Og ang ikatulong sulugoon miadto kaniya og miingon, "Sir, ania ang imong kwartang bulawan. Giputos ko gayud kini sa panyo kay nahadlok ako kanimo tungod kay ikaw istrikto ra ba kaayo. Nagkuha ka sa dili imo ug nag-ani ka sa wala nimo ipugas." Ug miingon siya sa iyang sulugoon, "Wala kay hinungdan. Gamiton ko ang imong kaugalingong mga pulong sa paghukom kanimo. Nasayod ka man di ay nga ako istrikto kaayo. Nagkuha sa dili ako ug nag-ani sa wala ko ipugas. Ngano nga ang akong kwarta wala man nimo idiposito sa bangko. Madawat ko unta kini nga may tubo sa akong pagbalik." Unya mingon siya ni adtong nagtindog dito, "Kuhaa ka ng kwarta nga anaa kaniya ug ihatag ngadto sa sulugoon nga may napulo ka kwartang bulawan." Mingon sila kaniya, "Apan sir, duna na siya'y napulo kakwartang bulawan." O niya mitubag siya, "Sultihan ko kamo na ang tanan nga ana ay iya dugangan pa. Apan siya nga wala gayoy iya bisan pa ang dutay nga ana kaniya kuhaon pagayod. Nan karon mahitungod sa akong mga kaaway nga dili gusto nga ako maghari kanila, dad-a sila dinhi og pamatya sa akong atubangan." Si Jesus
Misulti niini og unya mipadayon siya ngadto sa Jerusalem nga naguna kanila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Medyo taas-taas ang atong mga pagbasa karon, ang daghan sang gipasupot nga mga punto. Ang pinaka para nako importante kana bang saligan tas Ginoo. Importante kayo ng saligan taniya kaysa iyatang silutan. Kamu diha, kasaligan mo o silutanan? Hilingi ay mong tupad na kasaligan ka. Tanawa dire. Katong kasaligan, iyang gi tagaag mas daghan. Pero kadtong di kasaligan, gikuhaan sa ila, gipamatay pag yun. Og mauna, ang warning. Matod pa diri sa unang pagbasa, ang Ginoo gamhanan kaayo, why binuhat nga dili muhapa sa iyang tiilan. Ingon ana siya kagamhanan. Why binuhat sa langit og sa yuta nga dili muhapa ug mudaig sa iyang kahalangdon. Karon dinis kalibutan, wa pa lang na nato makita, pero gihulagway ba matod pa ni San Juan, gipakita kaniya unsay mahitabo didto sa sunod na kinabuhi. Kitang tanan muhapa gyud sa tiilan sa Ginoo. Ang yawa nga arrogante kay istanan, dili muhapa, dili musimbas Ginoo didto sa langit, gipapahawa og nahimong Satanas og hain man sa gibutang. Nana siya iyang kaugalingong gingharian ang impyerno. Nga dinhi sa kalibutan, mao na ni ang battleground. Ang yawa karon siging pangimbitar og mga tao nga mosunod niya kanang dili musimba, dili mutahod sa Ginoo aron daghan siya kauban didto sa impyerno. Sige, lingay mong tupad. Inakauban ka si yawa o kaubas Ginoo? Sige na. Ang di mo lingi, kaubas yawa, automatic. Mga masinupakon kay tastanan. Kana larong kuan, kining paradigm ba? Karong kalibut, sa kalibutan karon, kana giyong kwarta. Ang gisimba o gipaningkamutan sa mga tao, kana giyong kwarta. O ang kalibutan, naghimo giyong system, aron ang kwarta, dalira. Ang dali rabang kwarta. Sa una kami, mangumama mis una. Dugay, oy. Magkuan ka sa una, magkanang magtanom. Ana, magkaingin pa. Kanang pito kabuan imong kumbati. Una pa ka makakaon. Pito kabuan. Una pa makakwarta. Pero karon, mag-tiktok lang ka. Wala, kwarta na. Basta na ay mo like, na ay mo view, kwarta na. Munang uban karon para daghang mubyo, magbinuang na lang. Hapit na lang, ang uban, maghubo na yun. Maghimo na lang, bisag unsa kalaw ay. Mga babae in town, mo iluoy kestanan. Okay. Daghan man sang mubyo, muapil man gani, usahay ning nagwali, mubyo san. Hala, hapit na lang na naghubo. Dili man gani ta maghubo dinhi nga jutay ra ta, kinsay mo hubo dire tubangan. Jutay ra man kitang nananaw ay lagbidyohe. Kita lang ba na nay moder? Wa no. Pero daghan kay moder nga maghapit na maghubo, magpakita ng ilang mga private parts ug isangyaw sa tibuok kalibutan, i-upload sa social media na ang tibuok kalibutan nga malipay pa kaayo nga naay minilyon nga ni view niya. Wa na oy, nakuha na siyawa. Ana paganiroy ubang mga batanon na bugal-bugala na lang ang ilang lulo, ilang lula, ilang ginikanan. Ana bang prank-prank nila ba? Ang sana prank or prank? Sa wa mo sabot ana. Kana bang ingon kining akong lula, drug addict nis una, manghapak intawong lula. Uy, pataka man kadiyang tabi. Uy, wa man ko ma drug addict. Ay hilom lang ko dihala para magpaluiluoy tala. Ana,
Aun sa may gusto nimo, dili ka drug addict, prostitute ning akong lula sa una, astilan. Kining akong papa, ming intrasad ni siya, maunang porti na mong pobreha, pero karon nagbasol na ni siya, niya ganin purol, nangatangtang ng garter. Ano ba niya? Mumsuko sa daon ang papa. Kakuha mo na? Ang samaygi ko, andi ha, giapas, na daghang malingaw, daghan sad ang kwarta, pero nawa ang sugo sa Ginoo nga naingon, honor your father and mother. Nawa na'y batasan para lang makakwarta. Di ba? Mao na bantay taan eh. Unsa may gusto sa Ginoo para ta makasod siyang gingharian, muginansya ang iyang gihatag. Gihisgutan diri, bulawan ang iyang gihatag matag-usa. Pero kining bulawan na gihisgutan din hi, gitawag ni siya o grasya or mga gasa sa atong kinabuhi. Pananglitan, purity. Tanan ato gihatagan tagasa sa purity. Labi na gitang mga binunyagan, dili lang lawas, apil ng kalag. Kumusta man ang purity karon? Nakaginansya kas purity or impurity na ruinaan nato? Kumusta ang purity nimo? Mind, heart, body, and soul. Are you still pure like Mama Mary, who, the purest virgin? Kumusta? Pure pa o di na? Nya unsa may imong gipaambit sa uban? Purity or impurity? Kung sa imong sinuluban, sa imong sinultihan, sa imong linihukan o sa imong binuhatan, nagpromote ba o purity or nagdestroy sa purity? Kana. O na yato muna hunaon. Nya kundi natakaginansya anang purity nga hinatag sa Ginoo nato, nakitang tanan na agita ana, iiksa na ta nga tos gawas, kauba na ta siyawa, pero daghan ang nahimong pure, nahimong virgin, tungod sa imong panigingnan, sama sa gibuhat ni Mama Mary, sa gibuhat na atong mga santos, nga gipromote gina nila, pero tinindota, nakaginansya ka. Okay, lingay mong tupad, na nakaginansya imong purity. Nga, di ra ba manglingi? Ah, sige, kanina lang sunod. Kay kumun man ni kay nato. Unsa may laing bulawan na gihatag sa Ginoo? Gugma, love, love. Kumusta man ang imong gugma karon? Nakaginansya? O naana kay mga hatred, anger, and arrogance? Eh, sige, nakaginansya imong gugma? Pulos man kita gihatagan aning gugma, we have the capacity to love. Nakaroon ay na naggubat, nagsigig maritisay, nagsigig dinautay. Nawa ang gugma, ang nahalin hinoon, ang anger, ang hatred, ang chismis, ang jealousy. Maunahin ay nahalin. Di porting lipaya siyawa. Daghana kay siya o kauban karon. Sunod, tagaan na tuglain pag iyong emphasis, kaning generosity, ang pagkamanggihatagon. Unsa man karon, siging panghatag o siging tigom. Unsa may naas imong hunahuna karon, o kung sa mga imong gitudlo sa imong mga anak o sa imong mga younger generations, ang pagtigom o ang pagpanghatag? Okay, lingay mong tupad. Naon sa imong gitudlo, tigom o hatag? Sus, gamay pang bata, sultihan na pag iskoy lagi mo tinarong, pag kinahanglan yung madato kita, kanag yung pagpangural anang balay, tigomon ko gining ako, paigin mo so diri, private property diri, beware of dogs yung mo diri, kay pabugno kita mo sa iro, mo ari mo diri. Ana, no? Tigom yun, ako ni, ako, hangtod maggubat na lang ta kay ako, ginididyo kumuhatag ni mo. Isa, ang amo din sovereignty. Oh, sovereignty, nga under man ka na ako.
Magpasubirin mi ako sa ni sa gubat o sa ta kinsay mapildi moy moy ilhong kuan hari mao ni rong gubot kay ta kay di naman ta manggihatagon. Hey, kumusta nang imong naon? Manghatag ka na, dili. Ang naon ni mo ba? Ang sama na? Kung mukusmod ka sa imong naon, nanghatag pa ka, o wa? Ay, wa na. Hey, tanawa imong tupad. Tanawa. I like sultihi, tanawa lang ba? Ang sama niyang naon? Manggihatagon o kusmoron? Kaya ang paghatag sa naon, aron mo mutapot na ang atos pikas, di ginani mo i-cosmod. Kaya imo na i-cosmod, hindrance mana, nakaputol mana sa relasyon. Pero imong ihatag, mo smile gyud ka. Ang paghatag sa naong is smile. Bisag wa pa kay hilamos, wa kay ligo, bisag agas pa ng imong laway diri. Smile, ragod. Di ba nindot kaayo? Pero nindot kay kagnaong, binadlisan kay imong kilay, halab, daghan kay kag make-up, dirib, daghan kay kag arti-arti. Pero gakusmod imong naong, dawo kagnaong. Dawo ba imong naong? Ang gihatag sa Ginoo na to, smile. Ang gihatag sa yawa, kusmod. Bekaron, musta man, hay may nakaginansya nimo ang smile o ang kusmod? Amot lang ninyo. Mahala mo din. Oh na, ako, muingon dyan ko kanunay nga, kining namalit og slat na to, nakaginansya ni sa generosity, nakaginansya ni sa love, nakaginansya pagyod ni sa smile. Kay kada na to kadawat og palit og kan, oy, sus mo smile ta, kanalang na imo anhi din eh, padir, pa-picture ko, smiling kay naong. Inig picture na, padir, asa mang kumuhatag ani. Nako, dito las opisina, ang sekretary sang mudawat, oy, unsa man ni ma'am, ang singan, smiling kayo. Pulos yun smile, muna ka nang namalit din hing slat, awa na, malangit na na. Oh. Tagaan pa nagdaghang smile. Muna, maingon ang uban, ako padir, sige na lang ko balik-balik, upalit og slat. Kay sa sige na kong palit, nag-anam yun kanindot akong paminaw sa kong kinabuhi. Bisag wa pa ko'y kwarta, malipayon. Sa una di, yun ko ingon ani, kana gidugangan na kas Ginoo, tanawa na, ang nakaginansyag na po rato ka, kwarta ba? Gitagaag na po ka syudad, perting daghana, sus daghanang grasya. Na po ka syudad ang gihatag, katusang nakaginansya og lima, gitagaan sa lima ka syudad. Purting daghan ng bahandi na noon. Makahatag bang Ginoo ana? Yes. Kitaw-bitaw din he, manggihatagon kayo ta, puryabuyag lang, di man kita tantong daw, ato manginanggi panghatag, ngadto sa laing parokya, ngadto sa mga kabus, ngadto sa lain-laing mga panginahanglan sa atong archdiocese, atong simbahan, o sa mga katawhan, kining tanan nga misulod nato, mga 136 million na ning atong nakwinta, ato ginanggi panghatag, why nahibilin anak dinhis atong panudlanan? Wa tay gitigom, wa tay huna-huna nga magtigom. Ngayon sa may resulta, naghan kay taog mga donors, 22,000 ang nagsigig balik-balik og hatag. May untag mapunan paniglaing 22,000, no? Mga bag-o na sang donor. Nya kanisang tanang mga 22,000 na nagsigig donate nato, sige sa silag hatag og testimonya nga naa sila'y mga grasyang nadawat, spiritual unya material graces. Naiuban gani, nangasakit og cancer, na stage 4, hangtod namatay gyud, namatay nga malipayon, wa nay kahadlok sa kamatayon. Dili ba usa na kadako kay grasya? Nga di na kamahadlok mamatay. Kining ato mga tiwasunon din he. Pangutan ah, hadlok pa ba na sila mamatay? Di na oy. Sige na maginagpanabtan o mga nangamatay. Nga naman, manggihatagon man sa ilang time, sa ilang talent, di na na mahadlok oy. Kita, so, dahil simbako. Ano, gina? Mga tanawa, di ba ka na sila, mga matay ra na nga, hilom ka istanan. Kaya nga naman, wala na'y daghang struggle, eh.
Grasya nas Ginoo, muna ingong Ginoo, ang naay iya, dugangan pa, apan ang wagi iya, katong wagyod ka, wagyod ka ginansya ba? Bisan ang jutay nga iyang giisip nga iya, kuhaon pa. Muna, bantay taan eh. Apang hatagin mo kanunay. So, ang atong halin sa dopes, as of yesterday, daghan namang tingaling ng hatag sad, niabot na og 10,798 slots. Oh. Lang ni. Kada semana mo increase tag 1,000 ka slots. Oh, hapit na ta mo abot og 11,000. Akong saad abot lang tag mga 15,000 kasugod gitingali ta ning atong kuan ning atong gidamgo nga kumbinto. Abas yan pa diay. Sige. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus misulod sa templo o giabog niya ang mga nagpatigayon dito o giingnan niya sila. Nahisulat sa kasulatan nga ang Dios nag-ingon, ang akong balay tawgon nga balay alampuanan. Apan gihimo ninyo kini nga taguanan sa mga tulisan. Si Jesus nagtudlo dito sa templo sa matag-adlaw. Ang mga kadaguan sa mga pari, ang mga magtutudlo sa balaod o ang mga pangulo sa mga tao, buot mo patay kaniya. Apan wala sila'y nahimo tungod kay ang tanang tao nagpadayon man pagpamati sa tanan niyang gisulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Si Kristo mao ang pulong nga nagpakatao. Niya sa dihang nisulod siya sa templo, iyang giwagtang o giabog ang mga nagnegosyo dito sa sulod sa templo. O ang mga nagmanage sa sulod sa templo, ang mga pari, mga magtutudlo sa balaod, mga elder sa mga tao, nasuko kayo niya, niya buot nila siyang patyon. Unsa kahigisgutan sa mga pari dito sulod sa templo? Sawap amusod si Kristo ba? Unsa kay ilang sagad hisgutan? Pulong sa Ginoo o negosyo? Ang templo nila ba? Katong ilang templo, dito man sila gapuyo. Unsa kay ilang hisgutan dito? Pulong sa Ginoo o negosyo? Siguro gyud ko nga ang ilang gihisgutan, negosyo, unsaon pagpangwarta. Niya kay giwagtang man ni Kristo, giilisan man niya sulti nga, balay ning alampuanan, dapat anhimo din hisulod, paghisgot mo pagampo, paghisgot mo morality, spirituality, unsaon paglimpyo ang atong kinabuhi, unsaon pagwagtang ang sala. Dili kay magsigig hisgot unsaon nga madato ta, unsaon nga makaginansya ta. Ana, aportis kuha. Nga karon, kining templo nga gisudlan ni Kristo nga iyang gipanglimpyuhan, simbolo man ni nato nga mga tao. Eh, kumusta man ron ka diha sa imong kinabuhi? Unsa may sagad ni mong hisgutan? Bahin og negosyo or pangwarta o bahin og pagampo og paghinulsol sa mga sala. Kanabang mag-abot-abot mo ba sa magisagad hisgutan, pagampo og paghinulsol sa mga sala o unsaon nga makakwarta? Kung tutukan ikaw, ikaw ra ba pader, kada ni mo humili, baligya gyog slat, baligya gyog slat. Unsa man ang siya, maligya gyog kadi, kwarta gina. Oh, di ba? So, abugon sa kuha ng Kristo, bahawa di siya no, kay nganong imo nang gihimong negosyo ang imong wali.
Di ba? Saan ni? Negosyo ni? Nga kung pamaligyag slat o dili? Dili, oy. Gatudlo lang ko ninyo unsaon paggamit ang kwarta nga dili na ka mangayog bayad kung dili. Mugamit kas imong kwarta aron paninduton ang simbahan nga alampuanan, aron daghan pang makaampo, daghan pang makapahimulos sa pagpatubo sa ilang spirituality o morality. Isa yun ang kagmahimo ning atong kumbinto na atadihay social hall, diin maghimo tag mga seminars, mga gatherings, mga training sa atong mga batan-on o sa lain-laing mga organizations. Naasa tadi hay office na gyud sa pastoral council, sa finance council din, ila na gyung mahanay ang ilang mga records, ang ilang mga meetings. Nindot ana nya mahanay ng atong opisina, ang atong kumbinto mapahiluna na ang mga butang nana. Og ang mga tao sud guwa dinhi makakita nga naa gyud ang presensya sa Ginoo. Muna ako mong gitudluan unsaon paggamit ng inyong kwarta nga dili mahimo kana magong negosyo kana bang kada gamit sa kong kwarta kinahanglan dunay ginansya, kada gamit naagyoy ginansya. Inigpalit ninyog slat dinhi mura mugway ginansya ngano man wa man tay ihatag. Kapila na ko diri gipaninglan na pagani ni text nako, Father, mao ni akong address dinhi lang ipadala unya ang slat nako. Ha, nabali man eh, kamo may mupadala na kong slat. And siya din hila niya, nako, wa man ka nang, si ako naman tong napadala last month, wapalagi kay gipa, wapalagi mo abot diri ang item. Nako, unsa mang item, ay sa kanang imong slat ba? Nako, dili, oy, wa man may ihatag ninyo nga makita, ang among gi-assure din hi, nga kung mupalit ka ani, na akay divine, unity, prosperity, and satisfaction. Sabi ba na ako unsa ng dupes? Oy, sabi na ako ba og makakangkan ba item, libro ba kuno, or ang ano bang image, anak, nako, dili. Dili ni konkreto. Magdepende ni nimo kung imong puyan ang pulong sa Ginoo. Kanang imong pagbaya diri, pagpalit og slat, simbolo lang na nakining akong kwarta gamiton ko ni para sa kalambuan sa simbahan niya. In return, ang simbahan o ang Ginoo nga maoy nagtukod sa simbahan muhatag nibo ni anang divine unity, prosperity, and satisfaction na di gid na kabayran o kwarta. Why kwartang makabayad o unity? Why kwarta bakad bayad o prosperity? Why kwarta nga makabayad o sa tangusa? Satisfaction. Ana, mo to nakasabot siya. Ambot mo palit pa ba itong usap? Masig di na. Pero masig mo palit pa itong usap. Muna siya. So salamat kay as of yesterday, ang atong dopes nakatungtong na gyud og 11,000 slots atong halin. 11,003 slots. Ah, abot na gyud eh. Stila ninig birthday na ako, makaabot ni siya ko ano, 15,000. O daghang mamalit ba? Sige, masang uwan. Ngayon masad, basa kayong yota pa rin. Dili, may kapalit. Basa mang kwarta. Pasangil as uwan ba? Mudara, magunagong magsakay ka. Ay, uwan kayo eh. May sa doon tag mag-uwan ang slots. Dili, mag-uwan. Ako lang yung gihisgutan. Kay usahay ang atong framework ba? Negosyo. Hasta ang Ginoo atong negosyohon. Muna, ang gustos Ginoo, ang atong isigigsod sa atong hunahuna o kasing-kasing, maugyod ang pulong sa Ginoo. Tamis mangin ang pulong sa Ginoo. Tamis litukon, pero pait buhaton. Muna ang niingon diri sa atong unang pagbasa, kan ani, inigkaon ni mo ani, tamis kinis imong baba, muranig dugos, pero igabot anis imong tiyan, mupait ni siya. Lagi kaone, dyan, partigit tinood tamisa, pero pag-abot siyang tiyan, nipait eh. Kanabang inig buhat na ba? Panalitan, kanang muingon ka sa imong bana, inig kasal ninyo, for better or for worse, in sickness and in health, for richer
Sada? Or for poorer till death do us part. Tamis paminaon dili. Purtin tamis. Sabi sag pari sultihan anas madre. Ako ano yun? Ma, dasig ba? Pero karon inigbuhan. Labi nagtamparoso na kasi imong bana. Budhian na kasi imong bana or sa imong asawa. Tamis pa ng for better or for worse. Ngayon, paita ng kinabuhi. Ay, no, pait na. Pero maurga po ng pulunga. Ana, aparagod na ako. Pare, naingon ang Ginoo. Father, kinahanglang modelo yung ka sa kanang giingon nga sell everything you have and give it to the poor. Biyai ang imong mama, imong papa, imong asawa. Upan pa na naman na asawa. Sa una ba? Magunahon naman ko ang mga asawa. Mauna mo na. Naamnasun ako na ang mga asawa, magminyo. Niya, biyaan na. Imong mga igsoon, napag-ikuigsoong paralyzed. Biyaan tanan. Nindot man, og sunod ka na ko. Nindot man, paminaon. Pero inigpuyo na. Karon 18 na ko katuig. Niya, 59 na katuig. Puhon, kung makaabot ko karong 24. Dili sa sayo, no eh. Pila ka bukluha na kuniagas aning bukasyon na ni. Pagsood pa lang sa seminaryo, hangtod karong na pari ko from time to time, maghilak, bugat ang dughan, labi na gyud kon insultuhon ko sa akong mga gihigugma ng mga parishioners, nganlan pa kong hingwarta, nganlan pa kong tambaluslos, ipost pa gyud sa social media, libakon pa ko sa mga taong aktibo simbahan, libakon pas kauban ako mga pari usahay, dauton pa, pasanginlan pang nangawat o kwarta sa simbahan. Portin akong hatag o kwarta sa mga nanimba o sa mga taong suod nako. Ako naman hinuingan lag nangawat. Pero kining tanan, package ni sa pagpraktis sa akong bukasyon sa pagkapari. Nga nag-ingon, pag-ordin ako pagkadikon, di ko kalimot ana. Ingon dayong obispo, this is the book of the gospel. Believe what you read, preach what you believe, and practice what you preach. Nindot kay paminaw, no? Nya, dawat dayon may ana-ana dayon, pakpak dayon mga tao. Yay, ordina. Mura dayon may giisa sa langit, pero suway practice what you preach. Una, dinis ato, suway-suway raning ako. Ningkamot rakog practice-practice what I preach. O, nang digin mo ka, argue na ako, kay ako maginang buhato ng akong gisulti. O, usahay sa ma-insulto po ko sa akong, mapakauwawan po ko sa akong gisulti. Kaya naaman sa ko'y uban na gisulti, nga wa na ko nabuhat. Wapa kayo mabuhat ba? Pero, daghan-daghan, nabuhat kini nako sama nang muingon ko pananglitan nga digid na nako kuhaan ang inyong donation para sa akong bulsa. Nana, nabuhat kini nako bisag pangutan o ninyo atong finance council. Ipakuha na diag na ba ko'y gisood sa bulsa ng inyong ipang-donate. Nga mga dopes, kanang uban pa diyang donation. Wow, apil magani kong palit. Nana. Pero nasa uban, di na ko makuan, di na ko matuman kayo. Pero sagdi lang, constant tuan manisya, practice. Pero ang importante, di ta mo reklamo. Sakit, maghilak ta usahay. Pero sige lang, ayaw reklamo. Muna si Kristo, pag-abot na niya dito, gilimpyuhan niya ang templo, paglimpyo na niya, nagtudlo dayon siya dito mga pulong sa Ginoo. Buot siyang patyon, pero ang mga tao, lipay kayo. Nga naman, mga igsoon, pait lagi na ang pulong sa Ginoo, inig-practice na to, pero human sa gamay kapait or kasakit na ay tamis kayo nga matang sa kinabuhi. Sama pananglitan sa managuyab, pait pagpugong sa kaugalingon nga dili gyud mo mag-premarital sex. Kanamang tumano na ninyo ang virginity and purity. Paito eh. Anang mo action kaghikap niya, dili pwede. Niya ikaw diri murag excited na kayo. Kasuway mo ana, di ba? Hasta sad ka mo mga babae, gusto biasad mong hikapon. Nusam ni mo hikap po yun. Ayaw na boring sa ning animal. Anam saan mo usahay?
Hindi yun mo hikap ba? Anhira kutob sa kamot, ipaningot ng kamot, mingos ang babae, kanusa man isakas babawi, isakas ng kamot lagi. Pero, tanawa, sa inyong pagsigig utong-utong ana, nga digin na niyo buhaton, inighuman sa inyong kasal, inigbuhat ninyo ana, inigkamabdos ni mo, di ba, ambak ka skalipay, munang makuhaan na lang hinoon ka, ambak man ka, skalipay. Pero suway, suway, ayaw antusa, samtang uyab pa mo, lami mang ginanggakos, gakos, kuot-kuot, ala, premarital sex, lami mang gina siya. Sige, buhata, di ba inigkamabdos ni mo, di ba murag malusno ang imong kalibutan, apil pang imong ginikanan o kalusno sa ilang mga paglaom, maratol sa tong nakapamabdos ni mo, inigtiks ni mo, nga wa na kutong hae, positive na ko, ratol sa to. Oh, di na gusto mahinoltol og misa. Kanang di na to mahinoltol pagtambong sa misa si piat na ana di ay di na ta ito kasimba kay murag mauaw na to siya sa Ginoo. Ana ba tungod lang atong wa nimo pagantos kay pait nya tamis gyud buhaton, ayaw nang tamis buhaton, gamita ang pait buhaton. Pait baya nga maghuwat mo nga mahuman ko gwali nga taas-taas? No. Pero iniglakaw sa nimo, okay, mo sa nantunlon, daghan baya kag makatunan? No. Nga igabotes unahan, mabangga dayon imong gisakyan. Kabangga nimo, patay dayon ka. Ana, di wa nakakaabot sa imong adtuan. Pero inigabot nimo sa langit, moingon dayon, so dire, kay nahigugma jud ka sa akong pulong, wa jud ka nagreklamo ni Father Siano nga taas kay gwali. Siya, uy, kanindot ko di Lord. Siya, oh, ana na siya. Niya, kay nagreklamo man ka, matay ka, di, sige kag panaway, parian, dugay, pagkain sugod, dugay, pagkain human, late lang nung taan eh. Nabangga ka dito, di, wag po nga kaabot sa imong opisina. Pag-abot sa Ginoo, wa may sood ang imong kasing-kasing, kay imo mang gisalikway ang pulong sa Ginoo, aadto dayon ka sa impierno. Sige. Lingi ay mong tupad. Ina, ginahan pa ka nga mupadayog yaw-yaw, Father. Ganahan pa? Sige, honong na lang ko. Manindog ta.